Takaw daw, matakaw. Nandito kami sa Matakaw. Ice cream sandwich. Sakit ang kanan. Sabang pa sa babaw. Sakay kami nito guys. Papunta sa taas guys. Ganda gini. Ganda gini color. Simbang ko. Ha? Dito na kami guys. Sa pinakaputok guys. At tatapang bisa. Ungguyan ta. Dere? Or servicing Entrance na ibayad? wala. Ako yun na. お客様にご案内いたします。これより Kaso lang ay dagang kahoy, istorbo man. Ne. Oh, wala man. Umisi. Try namin kumain ito guys. Ka. Ganda. Beta yan ng ano, yung sa baba. Wow! Sugoy desu. Tingnan nyo guys. Ganda ng view dito guys. Andito kami sa Takao. Takao gi? Iki Takao? Takao. Hirap banggitin guys. Takao daw, Takao. Yan guys, tingnan nyo guys. Dami. Mga lapitan natin guys. Yan. Kung naglakad ka ganiya, lipot ka to. Ah. Naglakaw ka ba ulit? Wow. Ako lang tayo. Asa? Sunatan nila. Ano yung sunod nila? Katong hindi na ganito. Saan? Trail.
Tapos may tunnel doon. Doon yata tayo dumaan. Iya, mula ko pa tayo. Ha? Mula ko pa tayo. Parang masarap yung kanilang ano. Uwi na. Yan guys, tingnan nyo guys. Dito banda guys. Ha? Dire? Manarado na? Yan guys, tingnan guys, kita-kita. Malayo yan guys ha. Ayan, yan guys. Yan pinakamalayo. Tapos lapitan natin. Yan guys. Tapos yan sa baba guys. Dito kami sa pinakatuktok guys. Pero mayroon pa yata sa ibang ano guys. Palit sa kuguan. Uwi na. Na yan dyan. Yan guys, yung aking binili guys. Kasing Kyohaku Gojo yan. Daming tao guys. Pauwi. Ging! Ging! Gumi! Kaidan! Danan! Oh,
久しぶりだな。階段。Ano yan dyan? Suko mo. Gumi. Gumi ba ako dire? Guys. Yung mga nakasulat, hindi ko mabasa guys. Ha? Lipot. Ano man ni sila? Mga taga ano? Taga-linis siguro ni sila. Laki ng ano kahay guys. Grabe gisa. Giant tree. How many years kaya to? Ne. Hmm. 200 years? Latas 1,000 years siguro. Pwede aro? Hmm. Ay, No. dure. Wala nang nakabutaw ani eh. Buhay pa karon wala na. Gani, pasawa na to ne. Hindi na mabasa kay ito. Dapat may English na. English translation. Pinakadako siya. Si kani si pinakadako. Mura to. Di oy. Mura to. Ah, pinakadako to. Grabe tong ugat good ning anak good. Di Ning- kani. Ning gawas ang ugat ato. Grabe. Ano ba ang asa kasi taan ang grabe. Di pa taasan. Ano ra ba to mga santo-santo? Giniya sa Bola. Black ball. Stone. Yes. mas dako to ato ang kahoy. Grabe oh. Asa? Car. Unsa man na ano? Ah, dito sa ano? Sa Kanlaon. Kakuan ka atong ano? Giant tree sa Kanlaon? Di po to na wala. Ay, grabe ano, may kwarto sa ano sa taas. Gaana siya ba? Ga sa lingsing. Ya. Sa ilalo magsaka ana, may kaidan. Buhatan lang ko. Mura. Tapos, saan ayong pabalik kani? Is spot ba? Kaning mga big tree. La, saan na diha? Dili pa ginamot ko sa bag. Magkuan ko. Maghagis ko og piso. Grabe. Salamat na diha. Oh, lusutanan lagi di. Salam po na ana. Sure.